Ang atong unang pagbasa o ang atong ebanghelyo naghulagway og nindot kaayo nga mga istoryas kinabuhi. Nga kun ato ning iistoryas mga bata, maglurat yung matas mga bata, maminaw ani. So memorize ni ninyo ha. Ni ani siya sa 2 Samuel 15 chapter 15 kana basa-basahan na ninyo nya istorya na sa inyong mga anak. O kaning gospel Mark 5 kana basa-basahan na nindot kayo, maglurat man ang matas mga bata basta maghisgot tatag mga ungo-ungo, mga yawa. O karon dinhi ni ay daghang giyawaan, 14 yawa na mo man ibuhatong papa na mosuna magistorya din ng mga ungo-ungo igpanghigda ba istorya din mga ungo-ungo ana niya kanang naay mga moral story ana ba. Karon nindot kayo ning istorya ni David nga giunay sa iyang anak nga si Absalom ni rebellion ba si Absalom og iyang buot ilugon ang gingharian sa iyang amahan nga si David. Doon naman gud ni kahiubo si Absalom ni David kay ang iyang gipaboran mao man si Solomon. Nya nang ambisyon baya unta si Absalom nga siya untay mahatagan sa gingharian. Naghibaw man siya nga murag si Solomon may gianwintan sa akong papa, may pagmurebelyon ada kabuang si David kamo amahan inyong anak sulungon mo kay patyon unsa man musukol o mulikay pero napa intak pa ang sundao ni David aning panahon na si David may pa kaing makig-away awag ito daganan niyang anak ko og suklan to niya patyon maging David mga tag 10,000 ka mga kaaway kana pa bang anak nga buangon nga naa pa gid ang iyang mga commander nga mga loyal na sasama adto ni Abisai ug uban pa napa gapalibot pa niya. Pero unsay gibuhat ni David? Tanawa ha. Ang isog nga hari sa Israel nga mipatay ni Goliath og mitbuntog sa tanang mga lig-on nga mga kaaway, miingon, tanah mangagiw ta. Kay basig maabutan tas akong anak hutdon taniyag patay. Makapangutan ako sa akong gagalingon, hotdog patay? Kanang imong anak mo'y makahurot ni mong patay? Di ka na mo imong hotdog patay, kamain ni mong mukha, naapag yung Ginoo ni mo. Pero nga nung nisulti mas David ani, hotdon taniyag patay, mangagiw ta, magdali ta. Yan, nagtiniil pagitaon siyang naglakaw dito sa kabukiran, hait ba yan ang bato dito kay diserto ba yan na. Yan, gatiniil siya, naghilak. Nga namang gibuhat ng tong David, hibaw mo. Wah, sa ko kibaw. Di nakapangutan na lang ko ba? Nganong nanalaw man ni siya nga porti man ta niyang kaiso ganin David di man ni mo atras og away. Kananong anak buangon kamo maginikanan imong anak supak-supak nimo paludho na nimo. Ingno kang buanga ka sa pagtuo nimo. Ako'y imong paludho nimo. Mga ano, mao man na inyo mga style mga iwan-on man kay mustanan. Unsa may nganong gibuhat to ni David aron iyang buntugon ang yawa. Kahibaw siya nga ang iyang anak giyawaan. Unya kun musukol siya siyang anak, siya sad mayawaan. Mautong kun moabot ang iyang anak, di-an gid siya musukol. Wa may official niya nga pasukolon niya siyang anak. Kay giyawaan mang iyang anak, mayawaan sa niya silang mag-unay, silang patay. Di sila mo'y mahurot og kamatay. Maluoy siya siyang mga sakop nga mamatay. Kay di man gid niya pasukolon siyang anak. Kay siya di man gid musukol. Kakuha na mo? Kana mo na saktong ginikanan, di gyud musukol og anak. Aron mawa ang yawa des inyong pamilya, kamong mga ginikanan ay gimugsukol sa inyong anak. Musukol na mo sa inyong anak, yawaan ginang inyong balay. Magsigi na ginagyaw-yaw, magsigig balikas, magsigig kasuko. Managhilak ginang mga bata kay ang inahan misukol sa anak. Natanawa si Maria
Nitubag-tubag bagos Maria ni Jesus, katong giingnan siyang Jesus nga, ngano nangita mamunako? Wa mo kahibaw, anhi man jud kos balay sa akong amahan, kasakit atong tubaga, unya tulo pa jud ka adlaw silang nangita. Pero unsay tubag ni Maria? Wa hilom. Oh, di ba? Oh, nanindot kayo ng pagpawagtang daig yawa diya sa pamilya, samas gibuhat ni Maria, samas gibuhat ni David, ay gyud sukol-sukol sa imong anak. Labi na gyud kung ang imong anak masuko na nimo, paubos gyud ay gyud sukol. No na ha? Maginikanan. Ni kana be, lingi ako na imong tupad. Ing na imo ning buhaton, ing na kana imo ning buhaton, di ka musukol sa imong anak. Moingon kini siya, uy ako di jud ko musukol sa kong anak. Aka na i-congratulate na kay wa na siya yawa. Pero moingon, ha? Di ko musukol, di na ako disiplinahon, kada giyawa anak. Kay kanang yawa mo sukol man gina, sukol man gina Ginoo, ang yawa. Sukol man gina Ginoo, nakigubat man gina dito sa langit ang yawa. Unas David kay Ginoo na may naa siyang kasing-kasing, wa gid siya musukol siyang anak, milikay siya. Sus galakaw sila karon didto, naa may kaliwat ni Saul katubang hari nga iyang gipulihan kanisi sa tingan ato Simi. Gasigi na magtunglo niya, maunay angay nimo, mamumuno ka, jadi ra batunglo nga singgit lang, hapakon siya bato. Suna ka na hari, hapakog bato anang imong ulipon. Pastilan lagi David, siging kaigog bato, sabligan pag-abo ang naong, sigihan pagtunglo. Nakaingon ko ng iyang opisyal, kamahalan, sama kang nisugot, ingna ko bin, taga ikog permission, lungguan ko nagritsos ulo. Ingos David, oy, hilom dia. Kanang tawhana, gisugo nas Ginoo pagtunglo nako. Kamo tunglohon mo, libakon mo, sigihan mong daot, muingon ka mo, gisugo nas Ginoo pagtunglo nako. Ay naghilabtip sagdi lang na. Kay gisugo nas Ginoo pagtunglo nako. Muana mo? Lain na sad ni nga yawa ang gipapahawa ni David in relation to neighbors. Katong ganiha, in relation to family members. Karon in relation to neighbors. Libakon gani ka, tunglohon gani ka, dagmalan gani ka, isipa gidi ay nga gisugo nas Ginoo. Nindota na? Libakon dayon ka, tunglohon dayon ka kabit sa imong bana, nya mingon ka gisugo nas Ginoo. Nya mauli ding imong bana sa niya nasa day partner sa sinugo sa Ginoo. Ana, masuko pa kaniya nga sinugo nas Ginoo. Nya perti mang sakita niingon dayon si David, basin pa na kining kasakit nga ako karong giantos makapausab sa kasing-kasing sa Ginoo og iya ning balusan og mga maayo. Hastang nindota, no? Nawa gid ang yawa. Kay gusto gid yawa, away gyud. Na kadang away sa atong mga politicians karon, pulos-pulos na sila giyawaan. Hala siging away, siging sinukli ay kanindot, no? Naay politician ba nga libakon sa iyang awayon sa iyang isig ka politician, moingon ra gisugo nas Ginoo. Pangita mo politisyan ingon ana, kada bang di mo sukol og away, maoy butare. Anha man ka ana mga palaaway na wap agani ni maelected, giyawaan naman adaan. Pero ambot ka kita sa gadaan mo pulos na sila mga manautay. Basin pa diay na agi diay. Kanira ba sa klasihas tao di gyud mo daog. Di o daog kadto mga sabaan mo gid mo daog yun. Sa ato sang style ba kay pulos mo sa tagiyawaan. Sa atong ebanghelyo ni ay taong gisudlan gyud yawa. Giunsa pagpapahawa ni Hesus ang yawa gikan sa tao, iyang gipabalhin kay panon man usa ka tawo day masudlan day yawa nga panon sa mga yawa. Usa ra man to ka tawo. Ingos Kristo kinsa imongan gingnan yang yawa ingon panon. Sa English, legion. Kay daghan mi diri. Lingi ako no na imong tupad. Ingna pila ka bukyawa nimo diha. Ingna ko no. Basig na sa nay panon. Pero mailhan man animo kanang tao nga
na ipanon sa yawa. Nga naman, di mo puyog balay, at puyo sementeryo. Kay patyon naman Kaya dito sementeryo nagpuyo niya, magdagandagan, magabi, samad-samaran iyang lawas sa mga hait nga bato. Niya bisag kadinahan siya, balio na niyang kadina, purting kusgana kay panon ko siyawa. Pero giyon sa pagpapahawa ni Jesus, siya balhin mo ngadtos mga baboy, ay magpuyo din his tao dito mo sa baboy. Muna daghan kitag baboy ron din sa atong parokya. Daghan kay namuhig baboy, nya daghan sa kay sa atong parokyano nga mga giyawaan. Ato ka nang hangiong yawa, pamalhin mo ang mga pigire diha, mga backyard pigire. Tingali, daghan kayong magkauli nga mga silingan, no? Yung pamalhin mo diha, yung sige buhat sa yawa. Kay mo man ginang yawa, mupatay man ginang yawa, mudagmal man ginang yawa. Pagsud nila sa baboy, 2,000 kabuk mga baboy, estimated lang to. Gipaambak sa yawa ang baboy ngadtos linaw og nangamatay hurot. Gipatay gyud sa yawa ang 2,000 kabuk baboy. Susog atong hinginlan ang tanang yawa ni na nag-away sa mga utlanan, kaning nagbinungulay nga silingan, mga giyawaan man na, kanang nagsigig kabit-kabit, kanang nagpuyo-puyo, pulos-pulos man na giyawaan, kanang premarital sex, kanang sige anang linibakay, siging pamakak, siging pangilan, siging sugal, siging hubog-hubog. Ana, mga yawa man ato kaning papahawaon ngadtos mga baboy. Pamatyon sa yawa ang tanang baboy dinhi sa atong parokya. Gikan dinhi San Vicente ngadto sa tabla, patyo naghurot sa yawa. Musugot mo? Musugot mo? Inig kamatay ang naghurot, wa nagibaho ang atong palibot. Kay doon na may usahay, magmisa kong kapilya, musakit ang akong ilong sa kabaho, kay naas kilid ang daghan kayong baboy niya. Maura bagi sa tinghugas sa kananaang ad. Hastang sakita sa akong ilong, mag-atsi-atsi ko inig uli. Niya ang nanimba dito, igingon ako, nganong baho man kayo ni? Muanana sa katawa lang. May Padiroy, panginabuhi na Padiroy. Panginabuhi ninyo, pero kamatayon sa pare. Di ba joke lang ay? Pero upat yung tanan ba? Upat yung tanan. Musugot ka. Mauna. Di mo musugot. Di ta musugot. Kay naa pamantay yawa. Muna ang mga tao dito nagdugan pag-adto ni Jesus. Imbis nga daygo nila si Jesus nga nawa ang mga yawa nga nagpuyo atong usa ka tawo, ang usa ka tawo buutan na kaignaong. Niingon hinoon sila. Sa ilang gisulti dire. Bus ano to? Busa ang busa gihangyo nila si Jesus nga mupahawa sa ilang dapit. Si Kristo ang yawa gipapahawa gikastaw, ang mga tao si Jesus mo gipapahawa. Kung di ta mosugot nga patyon sa Ginoo o patyon sa yawa ang mga baboy, kitay patyon sa yawa tungod sa atong selfishness, tungod sa atong pagka self-righteous o sa atong pagka materialistic. Og daghan ang nangamatay aning mga butanga, selfishness, self-righteousness og materialistic attitude. Nanga-stress na ta, nanga-depression na ta tungod ani, mo nay gusto siyawa mahitabo nato. Kay di man ta mosunod sa Ginoo, hinginlan man nato ang Ginoo. Si St. John Bosco sa iyang kapobre napari siya. Kani ba yang pobreta niya mapari? Niya sige na kang dawat aning kolekta. Makaingon yung ka, tilawan ko ning pagkadato. Kay pait, kay to akong giagian. Lahi si St. John Bosco. Niingon siya, tabangan nako ang mga tao. Kinirong grasyang niabot nako. Kining intellectual o material graces nga niabot nako. Itabang ko nis mga naglisod, gagi oppress sa yawa. Aron sila maangat-angat ilang pagkabutang. Og ako magpabiling kabos. Mao nang nahimong santo si St. John Bosco. 73 years old siya namatay. Mga 1815 siya na tao. Mga 1888 man tingali ito, matay siya. Niya,
mga 73 years old. Dako kay siya naagi hangtod karon sige panang iyang kalihukan. Kani manggong kakabos iya man is yawa. Kinsa may makapapahawa sa yawa sa kakabos, ang mga taong nahigugma sa kakabos. Muna salamat sa mga taong nagpakakabos og nitabang natong mga kabos nga namalit sa atong slots. Pakpakan nato ang nanabang nato din. Ang atong HJ as of yesterday ni increase na gyud. Nanatay halin nga 2,792, 2,208 na lang ang slots nga nahibilin. O pakpak po. Nga kanisang atong MMHD bago na tong slot para sa kapilinya nga consecration ani increase na nanatay halin nga 300 ka slots. O napanoy na hibiling 9,700 ka slots pero nahuman maginato tong 31 million. Gusto mong mutan-og usab sa atong 31 million unsay agi? Sige tanawa sa atong screen. Mao nay agi sa atong 31 million last year. Na human na. Mao gid ang kapiling niya. Kanang isig kakilid mga CR to. Kana mo na dito sa sulod, Kisami. Marble na tanan ng mga bato diya nga ng simento ang nagana pulos na marble mo gina siya ang chapel ang kapilinya nasa sulod mga lingkuranan the same gina dito sa Portugal mga benches nga mao ni ang mga devotees karon dito. Lapad kay nang ato katong grounds puno ginas mga tao amo nang gidaghanuna nga magsugag kandila inig-isa panahon sa Santos nga Rosario. So nakita ninyo unsa ka baga ang tao no kanindot anang atong gibuhat nahimong center of kunya karon ang ila sa kunong laing nahibudngan mga tao dito siging adto kanang jorin na di ba sige nag-adto nya di mas la kapadayog trabaho tuan ay gibutang ditong role sa engineer og naay nagtrabaho di mo kasod sa dapits kapilit nga unya makasod sa mo dito 15 minutes ra kinahanglang mulakaw dayon sila Padre Lindon mo nag-roll ana kay di man motulin ang trabaho daghang mga tao na moadto daghang mga tao nya didto mahil mo na i-consecrate na karong April 4 milaom sa ko nga kaning 9,700 ka slots nga kuwang ato ra gyapon ning masulbad nga mamalit lang dagdag sa ka slots for consecration aron daghan sa didto mga tao nga ano bang naay mga ginagmay yawa ba basin pa di ay mabuwagtang inigadto nila didto tungod sa grasya gikan sa mahal nga birhen. Maigsuon ang pagpapahawa og yawa mao ang pagbiya sa tanang butang og kahilayan sa kalibutan. Gibuhat na ni Hari David, gibuhat ni Jesus, gibuhat ni Maria, gibuhat sa mga santos, samang San Vicente Ferrer, nila ni Saint John Bosco. Kung ato sa nang buhaton, mawa sa dangyawa. Unya, unsaon man, share, ipaambit ang grasya. Mao ni kining atong pagpamaligyag slots, kana magong slot is small portion. Paghatag ni og kahigayuna nato nga makabiya-biya tas atong mga kanini ang bahandi aron makafocus ta sa simbahan. Kunya in return ang sukli ani sama ni San Juan Bosco gihimo siyang bantugan hangtod karon. Himuon sa tas Ginoo nga tinuod nga bantugan bahandianon og balaan. Nindog ta.